O karon mga igsoon sa dili pa natulugan o nasakahan. Magayo ako katahuran sa atong lapaw o mahal na magpupuglo. Malalain, mao si Supreme Divine Master po, dili ko diya po, maayo punta kanino Master. Inusap sa mga restricted na mga nanay, nanay Jocelyn Yabo, na mga restricted body o sa mayo punta kanino o kay nanay Hilary Yabo, na mao ang restricted body o baga, mayo punta usap o kay nanay Cecil Joy Yabo, na mao ang restricted body o sigura mayong buntag. Sa tibuok nga pamilya sa atong mahal na magtutudlo, mayong buntag sa tibuok nimong pamilya Master o sa tanan nato nga mga kaigsuonan. Karon mga igsuon nga anihan mo sa pita sa adlaw nga atong pagsimba, atong panagkatigon na daw kini ang kini atong pagsimba mga igsoon lahi sa uban nga pagsimba kay ispira man kini. Mao nga mga igsoon atong i-focus sa atong presensya at po sa atong buhi nga Dios sa alang sa atong galaan nga pagsimba. Atong i-focus kini sa atong pagimahon ang atong mga hunahuna o kasing-kasing. Kay sa makadaghan mga igsoon nga atong ibalik-balik kini nga matod pa nga giingon diri nga ang pagsimba uban ang Dios nga pagpangalagad o pagpangalyuso ngadto sa atong buhing Dios. Mao'y lamparahan sa tinuod nga kaluwasan sa matag usas nga modamot kaniya. Kay diha sa pagsimba nga inubanan sa kinasing-kasing nga pagpangalagad, mataw ang usa ka balaang espiritu gikan sa kinasuran bahin sa atong kasing-kasing. Ug mao ang magahatag kanato og espirituhanong salabutan uban ang kahugon ug kusog sa pagtuo aron nga kita makapadayon sa atong pagpangalagad ngadto sa atong buhing nga Dios hangtod nga madawat nato ang iyang mga sahad. Ang pagsimba mao'y bugtong kalanon sa atong balaan nga espiritu o pinaagi niini ang atong balaan espiritu magahatag kanato sa lunsay nga panghunahuna o madagayaong kalinaw aron nga kita mahimong salamin ingon nga mga balaan taliwana sa mga katawhan. Pinaagi sa atong balaan nga pagsimba, makabot nato ang kalampusan o ang ginatinuha sa atong kalan nga mao ang kinabuhing kayo. Kiniusab magahatag kanato o gahon aron sa pagbuwas kanato gikan sa takna sa mga kasakit unya kung kita mudamot na kaniya. Labanan kita sa espiritu sa bisan asang gapit sa kalibutan nga atong pagatuan. Landungan kita sa iyang langit ng kagahon o ang atong pagsimba o pagpangalagad pagahimpiton lamang. Kaya na sulat man kini nga nagaingon. Naibalo kita nga ang Diyos dili manimakit sa pag-ampo sa mga makasasala. Apan, pero ang usa ka tawo masimbahan sa Diyos o magatuman sa iyang kabubuton ang Diyos magkakalimati kaniya.
Juan Kapitulo 9, versikulo 31. Kini nga bahin sa balaang kasulatan, maitimaan nga kinahanglanon di ay sa Dios ang usa ka balaang pagsimba diha sa iyang mahal na tupakan. Tugang paniini na sulat usab nga nag-iubuan. Kaya diin gani ang dua kung tulungan na katibon sa akong ngalan ana ako sa ilang kaliwala. Matthew 18, versikulo 4. Sa lantod nga pagkasulti, niling akong gihimo nga pagsimba sa matag Sabado. Gisaksihan kini sa balaan nga Diyos ug iyang nakita ug naibaluan sumala pa sa esula. Busa pumuunta ang pagpadayon ug ang paghimpit sa atong pagpangalagad ngadto sa atong buhi ni Diyos. Aking pagpadayon sa atong panimbahon, usa ka mahimayaong pag-ampo ngadto sa gamhanang Espiritu ang atong Ginoo aron nga kita panalipdan ug pagatubagon sa oras nga kita magkakinahanglan sa iyang pangalan. Ang atong tuo nga kamot ipatong sa ibabaw sa atong dughan tungod sa dapit nga nahimutangan sa kasing-kasing aron mahimong timaan nga kining atong pagsimba o pagpangaluto pagahimpiton sa balaang Espiritu. Santa nagahimo sa pag-akot, himuon nga kinasing-kasing dayo ang paglitok sa mga puro nga gihimo sa pag-ampo aron nga sa hingkit tunggon dayo sa Diyos nga Ama. Mag-ampo kita sa iyong umahal ug hilaan nga Diyos. Diyos nga Ama, Diyos nga Anak, ug Diyos nga Espiritu Santo. Sa ngalan sa Diyos nga Abraham, Diyos nga Isaac, ug Diyos nga Diyos. Ug kanimo mahal ug talaan nga Diyos, Supreme Divine Master Course Unito Santo. Iyahat kamo ang among mga ikaw na nagaligod sa kalangitan, kalaan. Ikaw na ang nalabakas sa imong mga alagad na nagtutok diha sa imong kalalagod. Ang among mga tuloy na nagtingog sa sulugiling maugati aron sa pagbalaan sa imong haripon nga alagad. Pagkasan mo kami, nagpasasalaman ka Espiritu, ug palaanon mo kami, mula sa iyong pagkalingkod, aron nga kami, matunuulong na makapiro, mula sa iyong gisaad nga kalawasan. O Diyos nga balaan, anaa sa iyong balaan nga kayo, ang pagbuhat sa tanang may kinabuhi, ipapawiinin ka na. Hanggang sa kinabuhi sa tanang mga barala, bisan panagpo sa kinabuhi sa tanang mga tao. Ikaw ang Diyos sa mga Diyos, ug nabaw sa tanang mga tao. Kamhanan ka sa tanang mga kamhanan, ug magpapulot sa tanang mga magpapulot. Kalaan ikaw sa tanang mga paraan, ug manungulas sa tanang mga manungulas. Busa sa hingkit ikaw ginawat ka namo, inyong naamang tuling na lumulas, patok sa talang namo ng mga kaaway. Isang pasatak na sa mga pagmutos o sa mga pagsiyan. Busa karata sa kanina sama sa among pagtawag kanina. Aron na matubuan sa among kasing-kasing, na ikaw may bunga sa mga kumabot kanina. Tulong kami sa kanunay pinaagis sa imong balaang Espiritu. Aron na kami sa makanunayong gayon magalakaw na matao sa imong mahal na
Amahan namo na walay katapusan. Magpakita ka sa kanunay, hindi ka namo sa inyong kalagsin, ruka disipos sa kasintasin. Aron usahan among kasintasin, magmainipon sa kanunay, mula sa magpagalagad kanina. Kung ako nga di makalo ang lampahan, sa among kaluwasan, na gitawat sa imong mahalong kapatid. Kung kami galing makasalaman sa iyo, pinuno kapag makasala. Kung niya kami mga lupo sa inyong mahal na tumangan, ahon sa pagpapas, kung sa pagpasayo sa among dili, pinuno kapag makasala. Kung kagasaran kung pasayo, ikaw lamang ang pupong tinuhod na makapasayo sa mga makasasala o sa pagbuwas kanako. O mahal na po, ikaw nakasusun ka namo, huwag may balo ka namo. Ikaw may balo sa among paglingkod o sa among pagtingkod. Ikaw nakasabot sa among mga bisan sa iyo. Ikaw nakasusun sa among alalahanan o sa among pagtingkod. At ikaw may balo sa mga namo o mga sa likod mo sa kabalan, pinabantayin mo. Kung kanamo, butakilan mo ang inyong kamay. Alang kanamo, katingalahan kining kinaagmana. Kini mataas, nagkul sa kanang kinaagmana. Isang ng gani ang kaingit, kining pagkagatulo. Hindi ang pagkagatulo, hayat tulong sa hayat sa hayat. Ikaw ang nagtubo sa aming mga sunod-yakan. Sa kaguangkan sa aming ilahan, imong giumol kami. Nangatag kami o mga salamat sa iyo. Kapag kayo makalisan, kaya ang inyong bahiyong ulat tulong tunay. Ang tibarap namin pagkatao wala ganun ka sa itinya kayo. Sa wala, kami mabuti. Nakita nasa imong mga mata, o diya nasa imong masahulog, yes, lahat na ang pera. Isang magari ang mga adlaw, mga puno, alang tinamo, diya nasa imong mahal na tuba. Inaagi sa imong tulaan, yes, kaya ang tanang makailagya kayo, imong nabukto ang matulog di Diyos, o diya namura, kanina ng damo o magsilyo sa imong kalaan kung kayo hanggang silang tuhan walay katapos ang mga kalian.
Morning, so divine, masterful, to Tiago, majesty and justice, serving your Oke, mau buntar jalan. Main buntar. Nah, baik, seperti dulu. Nah, yang kita satu adnau. Nah, pada ketiga. Oh, semalas atau ingon na nahingin atong pagsimba. Hindi lang puro itang Hindio. Hindi teksto. Lugani na nagamit tao kami Lord kay naay mga kontribution sa mga panahon. Lagi ang tao nag-eskwela ka. Dili lang kay sumba-sumba na mahirap, kanta, masayaw, lahi ang mga pasimba, eskwelahi. Mako sa paghalang matutublo o kita nakasaksi ngayon kay dili sa yon kini kalibutan dili sa yon na basta-basta lang yan na makita na po itong kaluwasan pinaagi sa paghilat pinaagi sa pagkanta dili din na kung dili doon na ay mga subtito na wala nato may balikan niya may tinugdan sa atong kaluwasan mga eskwela ni sa sunod sa semana o sa laman ang atong panagkatibon diri kay sa adlaw na Domingo naman ang atong balaan na pagpapulay hindi ang atong pagsimba pagtibon kay sa adlaw na ipapapulay ipapahulay gani. Dili na sa mga tao-tao. Pahulay doon, lagi magpahulay nga. Igawas ka sumbalaw, kaya naglakaw ka, simba. Masay, asa ka pa doon. Bukan simba, nga kay itrabaho. Lapo ka sa imo uma. Bumanay, nag-asa ko asaw na sa wala pa na.
makakita sa Ginoo sa kamatuoran. Sumala ko simba, kung hindi wato akong amahan, itaugan ka sa akong amahan, sa akong mga ginikanon, kung simba, tuwa sa unanan. Mamaya atong lagyan. Sumagsimba, tuwa sa uma. Yawag ka lang, makaginot o panahon. Pero day ang balaan na pagpahulay, yung balaan na pagpahulay, hindi ko na maglakaw-lakaw. Matulog na, timurot adlaw. Mo ka na ang kabalaan sa adlaw ay pagpahulay. Kung kining adlaw, mo kining adlaw sa akong pagtuon, pag-ispila, pero dili mo pasabot, katarong katang adlaw ang pagtuon ng mag-ispila. Kung dili, insulti sa makarata sa atong mahal na magtutudlo, na magtuon kita, bisan sa tanang panahon. Kada oras, dili sa pagpagatigon, ayaw lang ka makahisgot o pulang sa Ginoo, ayaw lang ka mo hawig sa atong Bible, ayaw ka mo basa, kundi adlaw-adlaw kay matong pagkali niya sa hospital also, no? Sabi pa na ko, ihatag ang topic na ko at ang basahon ng hospital also. Hospital also. Kung muna may Biblia, huwag ganin nila o sundin niyo. Hospital also ingon. Ayaw pag-ibulag, kining basahon sa kasubuan sa imong bata. Ayaw ko na ibulag, kining basahon sa kasubuan sa imong bata. Kaya kung ako puminginuturan, masaray ni, basahon nga, Bible. Ayaw ko na ibulag sa imong bata sa imong tanggol. Sige niyo mo tanggol, paako nila. Ibot kasabot, itat mo, magbasa ka. Kining basahon sa kasubuan, mayroon yung ito sa Deuteronomy, size na siguro size lang po sa suti na itublo sa lakang katubi. Sa inyong mga anak. Pero ayaw ibulag sa inyong baba. Matulpidere, ayaw pag-ibulag kining basahon sa kasubuan sa inyong baba. Sinunuan, magpalanggol ka ni Yana sa adlaw o sa gabi. Kani mga Israel, naging rin magpalanggol. Sa laing version magbasa. Magpalanggol ka niya na, magpapagkimag yun, hulang-laon. Sa adlaw sa gabi, inyong basahon. Siguro sa atong side, sa murag, wala pa yun na ito inuhin mo. Wala yung atong tinuhaon. Aron himatgunan mo sa pagbuhat, sumala sa tanan nga isulat dinha, kay sa imo yana ikaw magmuswagon, sa imong panaw, unya makabot mo ang kauswagan. Pagkalimbot yan. Ang saat sa Ginoo, ang Diyos may nasulti. Diyos may nasulti. Kung atong manay magmuswagon. Kung atong dili lang kayo lumasa ka sa mga kasubuan, mga ato yung maging kamutan, o ato yung bukan sa atong kasing-kasi nga atong ma-apply. Mga nga, ang atong pag-ispira, pagsimba, magahinang yun nato usa ka adlaw sulod sa mga semana. Kaning adlaw nga Sabado. Musa, importante kayo ni na aron kita bunay makatulan sa atong pagtigol aning adlaw. Bisan kung kanya lang na makakatun kita sa kaalam sa atong mahal na pagtutugtog. Kaya na may lain pa. Wala lain niya kaalam. Ano wala lain kay naturuan lang ang katapusan lisod diri sa kasulatan. Katapusan na tinago diri sa kasulatan
natuba na kanang adlaw utak na. Maunay katapusan na ang matatugan na na mao ka na ang amahan, mao ka na ang Diyos. Kaya ang nasayod, mao raman ang amahan. Gawas sa amahan lamang. Mao nga kanang katapusan nga lisod, pinakalisod, nga dili matugan, walay nakatugan gawas sa pamahal na may katudlo. Karon naputiyag na, o natugan na dito sa nato. Mao na atong magpilitan aning adlaw o isa sa mga adlaw pa, sunod bisan dili ang adlaw lang Sabado. Adlaw o gabi nato padiri palandunga kini sa mga adlaw o sa gabi. Mao nga ato gayon nga i-focus ang atong muna gayon atong pag-imbahon, aning atong pagtulong karon. Atong diyan ito mga dunay mga makahulaan ito mga nasa material o gawas, atong i-focus aning atong pag-imbahon. Mayroon sa laging Sabado, yatang sa atong igsoon ang husay nito sa adlaw o sa takna. Ha? Makato ang iyang topic o tinaw kayo ang iyang pamahaya, iyang husay na may tunod sa adlaw sa takna. Pero wala ginana lisod na nato kan. Kaya lagi, kung dunay masangyaw na wala na sa takna, wala turuhan. Pero kung dunay masangyaw na nasayod sa takna, wala paniwala na. Tayo ang matuo. Sa patira. Kaya ano na po yan, kasi mga masayo. Kaya nasayo, di nila po yan. Mga bakay mahimo anak. Kaya ang Diyos mag-apila po, siya may mag-abli sa mga kuna o sa kapitasi, siya po ang magsira. Siya na ang magaman yana. Mga matod ka sa kamahal ng pagkablo, lumamay mga mata na mga mga tao na tunay disagree o agree. Sa panahon sa Panginoon sa Kristo, daghan po lang i-agree o niluban, ituloy niya, siya sangyaw. Pero mas daghan po lang disagree. Gano'n na yun yung manunutos sa iyang panahon. Gani, iwan mo pa sa nabiyawaan. Giyawaan mo ko. Sa giyawaan mo ko naman. Ikaw nayawa. Bisan pag-iusa, ako wala yawain. Wala lang ko yawa. Kaya giyawaan mo. Kinsa nag-iwan ka po mga disagree. Pero kinsa dito anak sa yawa, kapag nag-iwan, nag-yawaan siya. Kaya magalingan, ang inyong anuhan, mga yawa. Kaya ito, anak sa yawa, kapag nag-iwan niya, nag-yawaan. Kapag mga disagree, hindi uturo, wala uturo kanya, mga subakiro. Kaya mga isoon, ano na naapoy ang natugaan sa pamahal na magpupulbo, kaling adlaw ka na. Kung mismo kita adlaw ka na, dili ka makakita, dili ka magpalagana kung walay kalendar. Gano? Kaya ang kalendar man, maong diyaman sa kalendar man nato makita ang mga umalapot o sa mga bulaton, sumala na sa isulti sa kasulatan. Yung adlaw utak na, di ka kayo nga aming adlaw utak na ako na kay kalendar. Adlaw utak na, ang kalendar dipumpos sa mga bulan. O ang mga bulan dipumpos sa mga simana, o ang simana dipumpos sa mga adlaw. O ang mga adlaw dipumpos sa mga oras.
Kung may adlaw ang tangla, asa nimo makita? Kung matanaw ka sa adlaw. May kalendar. Ako kung una-unaon. Matanaw ka sa adlaw, kaning adlaw dula kay pagkatigo. Ayaw pagtanaw kalendar kung mahitabo ka kung hindi mo pagkatigo. Hindi. Mauna ang yabi. Ngano nga natundaan. Yung balo ang atong mahal magtutugo. Tungod sa kalendaryo. Kalendaryo. Mauna kining gobyerno sa Diyos. Wala may gobyerno kung wala'y kalendar. Wala'y gobyerno kung wala'y kalendar. Ano? Sige, kanito mo Pilipinas. Wala'y kalendar. Kumawa ka ng kalendar. Dito ka magamit ng kalendar. Siguro Pilipinas, yung nabay gobyerno. May tabo ba na aning panaan kung panahon na magsundo? Makaisip mo sa mga adlaw, kailangan ka bulan ng trabaho. Hindi. Kumawa yung kalendar. May kalendar. Kung muna may meeting, patawag atong gobyerno, muna tayo meeting. Iyawa may kalendar, makatampong ka ba? Manunod ka ng pagkatulog. Muna tayo pagkatulog ng gobyerno. Mawala ang kalendar, gobyerno kung may kalendar. Nung hangin, nasa Romanos, ang hari ni Romanos, dagang nasa iyong kalendar. Ngano, kayo kakagaman gobyerno kung may kalendar. Mawala nga, may gobyerno sa Diyos kung may kalendar. Walang gobyerno sa Diyos ang gigamit kalendar sa Diyos. Kung mas magandang gobyerno sa Diyos, involved yan ang kalendar sa Diyos. Kaya di mo man, mahimo ang gobyerno sa Diyos kung may kalendar. Kung ang kalendar na gigamit sa gobyerno sa Diyos, iya sa Diyos, o dili iya kang higulo. Karon, nabay kalendar ang Diyos. Nabay kalendar ang Diyos. Ito ay, wala, asa may kalendar sa Diyos, hindi kayo mabasa sa Biblia. Na kalendar. Letra. Nabay na, nabasa ni mga Diyos, wala ng kalendar, wala. Letra, wala kasulti ng kalendar. Pero, kung atong sakit-sakit ang atong katuntayon ang mga tulong sa Diyos, mabasa atong masabtan na tunay kalendar sa Diyos. Tunay. Mabasa rin natin sa Biblia. Kaling kalendar na sa Diyos, no? Atong topic karong bitaga, kaling kalendaryo sa Ginoo. Muli ang atong ipibalo. Dili lang kay nato, kundi sa tibuok kalibutan, kay live na kita sa Facebook. Makita niyo sa tibuok kalibutan. Tibuok kalibutan karon, wala na kasayuran, nga doon na kay kalendar ang Diyos. Wala na masayang gano. Umasa ni ang kalendar sa Diyos. Kaya ang dibalo, na doon na kay si kalendar ang Diyos. Nga nahanap. Ang nipuli na karon ang Gregorian kalendar. Mga kung mabalik kita sa Diyos, siyempre, mabalik kita na sa iyang mga binuhat. Kaya ito, nga magsimba sa Diyos, kanang kalendar, usana, magsimba sa Diyos. Kaya kanang mga bulan, sama ni January, Diyos na. Muna yung nagsimba ng Diyos. Karon, ang kaning kalendar sa Ginoo, di kama kini sa Diyos, sa wala pa ang kalibutan. Wala pa rin kalibutan, na anay kalendar ang Ginoo. Karon, so ka, asa man mabasa ba? Asa man natin mabasa, kasi wala pa ang kalibutan, na anay kalendar.
kanila din tinawag kani muna gitawag na theology, philosophy, mata na din asa mabasa metropolita. Pero ato sabton nang naguna na kalinda sa wala pang kalibutan. Ang kalibutan gigawa sa Diyos. Sunod sa pitukaadlaw, no? Sunod sa pitukaadlaw, kasi kapitukaadlaw ni Pahula siya. 6 days. Yung gamaan niyang kalibutan, kung sa ikapitukaadlaw, may Pahula siya. No? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Mali pagbuhat sa kalibutan. Matod pada unang adlaw, gibuhat sa Diyos ang kahayag. Unsa ang adlaw ibuhat sa Diyos ang kahayag? Sa unang adlaw, matod diha. Sa ikadua, langit. Bisulti yun. Sa ikatulo, lupa o mga tanong. Sa ikaapat, hibuhat sa Diyos ang adlaw, bulan o mga bituon. Sa ikalima, mananap, langgam o mga isda. Sa ikaunom, hibuhat niya ang tao. Sa ikapito, may pahulay ang Diyos. Muli ang pagbuhat sa Diyos sa kalibutan. Karon, kung sa may atong kamaturan nga sa wala pang kalibutan, nanay kalindan. Tungod kay, kung mayroon kita, na kung ang kahayag dibuhat sa Diyos sa unang adlaw, kung saan pag-ingon nga unang adlaw dibuhat sa Diyos ang kalibutan, kung walay kalindan. Kung saan pag-ingon sa Diyos? Sa ato pag-unay kalendar ang Diyos. Unang adlaw, isulti sa Diyos, iyang dibuhat ang kahayag. Ikadua, langit. Ikatulo, lupa o matanong. Ikapat, adlaw, bulan o mabituro. Ikalima, mananap, langgam o mga isda sa dagat. Ikaunom, ang tao, ikapito, di pahulay ang Diyos. Mauni ang gitawag na simana. Kaling 7 days, maupili ang gitawag nga simana. Totoo ba mo? Nga simana ni? Kung totoo mo, nga kaling 7 days, mauli simana. Asa ninyo makita ang simana ni? Ano nakaingon ka ng simana? Ano pag awag ka ang kalendar, makaingon ba ka ng simana ni? Hindi. Ganun nakaingon ka simana, nakita nato sa kalendar. Ay sa kalendar sa Ginoo, ang usa ka semana gikompose sa 7 ka adlaw. 7 ka adlaw. Ang usa ka semana sa Dios. Usa ka semana sa kalendar sa Dios. 7 ka adlaw. Mo gani na nga muturutan na sa matag ka 7 ka adlaw na pula ka. Karang di mo to nadunay kalendar ang Dios. Ngano magpahunay man sila sa ika-7 ka adlaw? Isuko ka sa Diyos. Nagpahulay sa ika-7 ka adlaw. Karon, makaisip ka ba sa ika-7 ka adlaw kada ka magpahulay kung wala kay kalendar? Magpahulay ba ka sa ika-7 ka adlaw kung wala kay kalendar? Hindi. Kaya hindi pwede mabagis-bagis ka sa iyo. Maura nga buhay, kung may kalendar ang Diyos. Mauni ang kamabuhan. Kasi wala pa ang kalibutan. Doon na yung kalendar. Karon, kaming kalendar, mao kini ang gigamit sa pag-isip sa atong mga tuig. Bisan sa tuig sa kalibutan, sa edad sa kalibutan, o sa edad sa mga tao. Kaya kung wala'y kalendar, dili ka makaingon.
Ngayon mong edad ini 2024, 50. Naway kalidad. Mao na ang magtukan sa atong edad, makaihap sa atong mga tuig, ang kalidad. Mao na kining kalidad sa Dios, duna na nagsugod ini. Sukat pa sa pagbuhat sa kalibutan. Ngano? Tungod kay isulti sa kasulatan. Kasi Adan, sa nag-edad og 130, natawo si Seth atong kasahod. Genesis 5:3. Genesis 5, versikulo 3. Hindi ka na. Okay, ako na. Genesis 5, versikulo 3. O nakadangat si Adam, o usa kagatos, o katluan kapag 130. O nanganak, o usa ka anak nga lalaki, nga liwat kaniya, ingon sa iyang dagway, o katawag sa iyang ngalan si Seth. Pilay edad ni Adam nga natawa si Seth. 130 nga nanganak siya ni Seth. Karon kung walay kalendar, makasulti din ka kasi 130. Kanyang pagsulti lang si Mrs. na nagsulat. Bulikta na lang sa Diyos. Kay, kanyang Genesis, si Mrs. na may nagsulat. Mabasa ato kayo na makuha nga, ingon diya nga, ang haunang basahon ni Mrs. Genesis. Kinsa na yung nagsulat? Si Mrs. Pero ano ang nakasulti man si Mrs.? Ang edad ni Adan, 130. Natawa si Seth. Sa pag-edad ni Adan, 130. Natawa si Seth. Nulayo naman si Mrs. Kalayo na kayo ni Mrs. Kung ato isipon, di ka ni Adan. Adan, Seth, Inos, Kainan, Mahalalingin, Hanib, Hinok, Manusalang, Lamis, Noe. Layo. Sim, Arpaksad, Sara, Hiber, Philip, Rio, Sirog, Napor, Tari, Abraham. Layo pa si Mrs. Kasi si Mrs. Kaliwat man ibibig. Dito na siya sa ako na siya ako. Ano ito ni? Hako, Abraham, Isaac, Hako. Huda. Huda ito yan ang musik kabanay. Anak si Hako sa Dosi. Ang mga anak na lalaki. Kaya si Mrs. dito ay mula sa banay ni anak ni Lili. Layo na tayo. Pero nga na pa naman sila, hindi agad 130. Nanganak sa Seth. Dikta sa Ginoo. Ginoo na kasulti. Nanasawa ko na sa Ginoo. Sukat kasi magbuhat sa kalimutan. Kalimutan ang mga na dito disulti na kalimutan. O mga ginagan nga nasulat ni Mrs. So kung unsa pagbuhat sa Diyos ang kalimutan. Kung pila edad nga ba nga nataw si Seth. 130 ang edad nga ba. Karon kumay kalendar. Kung saan pa yun na 130. Usa ka na ba na? Bana ba sa Diyos? Ngayon mo rin ang Diyos magbana-bana mo. Hindi. Doon ay kalendar. Kaya kung wala ka kalendar mo, yun ang bana-bana. Huwag kasiguruhan. Niya kayang Ginoo. Basta masulti, tinuloy mo na. 130 ang edad ni Adan. Nanganak kang Seth. Mga di ako panandaan. Masakta na ito ang aduna na kalendar, ang Diyos. Tulad ngayon, na nakasulti ang Diyos sa pag-edad ni Adan o 130 nanganak. Sila kasi, isa ka kayo ng anak, hindi lang asawa. Mala yung laba, yung Bible, na yung si Adan may nanganak ni Seth, makaanak niya si Adan, hindi lang asawa. Hindi matayari si Seth kung wala si Adan. Wala na. Nasulti sa Diyos
nga ang edad niya dan 130 mga tao sa siya. Karo kayo. Mulai kalendar. Pero ang sabay kamatuoran mo na to. Nga, dunay kalendar ang Diyos. Atong ipon nga dunay kalendar ang Diyos. Sa panahon, sa paglulot, sa panahon nila. Gisulti ba? Unsang bulana, unsang kitsahan ang isprobo ng luto. Kaya kung gisulti unsang bulana, unsang kitsahan, buot pasabot ko na yung kalendar ang Diyos. Kaya sa mga kayo mga aning bulana, aning kitsahan, kuha kay kalendar. Sa panahon nila. Kaya wala pa si Krisis na. Pero gisulti nire nga naglunod sa ikaduhang nga bulan sa pizza 17. Ha? Sa ikaduhang nga bulan sa pizza 17. Atong basahan Genesis 7:11. Genesis 7:11. Ganyan rin. Genesis 7:11. Sa ikaunong kagatos, katuig sa kinabuhi ni Noe. Ang surti po ng edad ni Noe, kung pila yung edad. Ang iyang edad, 600. Sa ikaduhang nga bulan, wala. Naghisgot na. Sa ikaduhang nga bulan, sa ikapulo o 7 kaadlaw, sa 17. Sa bulan, niya pagayod nga adlaw nga buswang ang tanan nga mga sinugdan sa dagko nga kailanman o ang mga tambuanan sa mga langit nga naabot. Kanus adi ay nagulungat sa ikaduhang nga bulan sa BCCT. Ang edad ni Noe 600 ang edad ni Noe. Gusto mabasa na po. Nga sa ikaduhang nga bulan, pizza 17, ikapulot ito, kaadlaw, na nabuswang ang dagko nga kailanman o ang mga tambuanan sa langit na naapit. Kanusa sa ikaduhang nga bulan, pizza 17. Karang kalendarya na kung mga disputan bulan. Kaya pag itawag mo sa tao, kaya yung nga kalendar. Kaya yung bang litra nga kalendar yun. Pero totoo sila, o kalendar. Ha? Totoo kalendar, pero kanang kalendar nga ito, hindi ito mabasa sa Biblia. Unya kung kita yung Facebook, yan doon yung kalendar ang Diyos, di mo turo, kaya may mabasa sa Biblia ang kalendar. Unya mo turo ang kalendar, gabi mabasa sa Biblia. Pero kaming kalendar sa Ginoo, mabasa yung sa Biblia. Matod pa niya, ikaduhang nga bulan, sakit sa 17, naglunod diya na sugod ang lunod. Karon unsa maning ikaduhang nga bulan sa kalendar sa Diyos. Pebrero ba? Pebrero? Ato kung mapasahod ko Pebrero ba ni? Kaning ikaduhang nga bulan. Biblia ato ang pasahod. Dili codex. Dili kaning Google. Ato pasahod. Unang mga hari, size 1. Pero kami, unsa ning ikaduhang nga bulan? Hatod sa unang mga hari sa Israel ninyo. Huwag na itabo sa ikaupat kagatos o kawaluan katuig. Kuman sa pagdibula sa mga anak sa Israel. Gikan sa yuta sa Egypto. Sa ikaupat katuig sa paghari ni Salomon sa Israel. Sa bulan sa Zeb. Nga mao ang ikaduhang nga bulan. Unsa din ikaduhang nga bulan? Bulan sa Zeb.
Kaya nabasa mo na ito, letra po letra. Karoon kayo, manila ka letra po letra, kung mabasa na, tuturuhan. Kung mabasa, di po turuhan, pero makita o asa mabasa. Asa mo na ito na ibutang. Kung mabasa na, di mo ito. Pero nakita o asa mabasa. Pagkato, raboy, right. Mula nga, ang ikadumang na bulan, matod sa unang mga hari sa Isono, bulan sa Sef. Karon, kayang lunok ng sugod man, sa ikadumang na bulan, o ang ikadumang na bulan, bulan ng sa Sef. Sa 17 ay sa bulan sa Sef, na nurunok, tuig, negatibo, 525. Naipuri. Kano sa tuwing negatibo 525 sa bulan sa Zer, sa 17, mao'y paglubog sa kalibutan. Mali ang kaalam sa Diyos. Klaro tayo, bisa pag di na nato bagwagan masabta na nalunay ang kalinda ang Diyos. Kung saan ka ikadumang na bulan sa kalinda sa Diyos, base sa Biblia na atong basa, bulan sa Sir. Hindi na ito pero. Muna na, ang Ginoo, nag-uol, kay dunay yan gusto nga may sundong sa tao, magkabaan ng tao. Yung nagkakilin ito, yung may kalendar ngayon, dihatag sa tao, kaya hindi yung tao sa pagpagod. Mga, masaon na nato kung kita sa itong kawasan. Kung hindi ka okay-minded, kaya kung hindi ka okay-minded, hindi ka mukhalin mo ito. Mas magkailan ka na anang wala na sulat. Kaya mangita ka, di sulat man sa Biblia. Kung may sulat mo, di po ito. Na ang tao. Karon, ang paglunod ay nahitabo ay sa bulan sa Sef, sa 17 tuwing negatibo, hindi po sa 25. Karon, kano sa nahituntong ang arta sa bukid sa Ararat? Isulti ba kung isang bulana o isang pizzaha? Ato basahon. Genesis 4. Genesis 8. Kung sa bulana nitong ang arka sa bukid sa Ararat. Genesis 8:4-5. Ingon dire. Asok atong atrasan sa pes. Kay anan magpa-atras. Huwag ang mga tubig sa yuta. Nagkakadyutay sa walay hulog. Sa pata, hinubas sa ilahilawa. O binubas ang mga tubig, sa miyagi na ang usa ka datos o kaliman kadlaw. Pila kadlaw yan ang nilabay na binubas sa mga tubig. Usa ka datos o kaliman kadlaw. 150 kadlaw. Ha? 150 kadlaw. Matod pa dire. Ha? O minghubas ang mga tubig, sa miagi na ang usa ka datos o kalim-an kadlaw. Sa miagi na, human sa 150 kadlaw, minghubas ang tubig. Wala yung mga adlaw, iisip ko. Sunod, 4. O naitungtong ang arka sa bulan ngayong kapito. Ano sa itungtong ang arka? Sa bulan ngayong kapito. Sa
Sa ikapulo o pito, kaadlapit sa 17 gapon, sa ikapito na bulan. Sa ibabaw sa kabukiran sa Ararat, nilito ang arka. Kano sa ikapito na bulan. Ito ang arka sa bukid sa Ararat. Pit sa 17. Kano sa ikapito na bulan. Pit sa 17. Nagsugod ang lunok sa bulan sa Zeb na mga ikamwa bulan. Pizza 17. Natungtong ko ang arka sa bukid sa Ararat sa ikapito na bulan. Pizza 17. Kung nagsugod sa ikaduhang na bulan, Pizza 17. Ang lunok o pitungto ang arka sa bukid sa Ararat. Pizza 17 sa ikapito na bulan. Pila ka bulan ang nilabay. 5. Ano? Ako anong 5 ka bulan? Sa ikapito na bulan, dire nitong ang arka sa bukid sa Ararat. Nagsugod man sa ikaduhang na bulan, Pizza 17. Ang lunod, atong isabtrak ang baka bulan sa 7 ka bulan. Ang dilim, 5 ka bulan. 5 ka bulan. Dunay 5 ka bulan. Naayha nito ang arka sa bukid sa Ararat. Umatong pa sa resulte, 150 lang kaadlaw. Sa miyagi na ang 150 kaadlaw, ang tubig ng lumas o ang arka nitungkol sa bukid sa Ararat. Ato ko lang i-check, kung kaling 150 kaadlaw, mutugma ba na 5 ka bulan? Kaya kung di na mutugma sa 5 ka bulan, sayot yun. Kasao na to, kaling 150, atong bahinon sa 30 days. Kaya ang usap ka bulan sa kalendar sa Diyos, always 30 days. Walay 28, walay 29, walay 31. 30 days na yun. Nga naman, i-divide from 5, anong 150? Tingnan ang answer. Mula ito, ang hapong ano na 30 days na, usap ka bulan. Matod sa tulingon, 5 ka bulan from 17 to itanim 17 na mga kapito na bulan. Dunay 5 ka bulan ang ginugayon sa mga adlaw. Kaya ito ang arka sa bukid sa Ararat. Kung matod sa resulta niya, 150 ka adlaw, biyagi na 150 ka adlaw. Yung mas nato dito ang arka sa bukid sa Ararat. Ato i-check ko nga ang matang bulan, almost 30 days na. 150 days divided by 5 months. 15 divided by 5 equals 3. 3 times 5 equals 50. 0 become 0 at 0. 0. Mauna, the answer is 30 days. Ang 50 kaadlaw, gibahin na to sa 5 na mga kabulan. The answer is 30 days na yun ang makabulan. Pagkaklaro tayo ng isuro. Kung ato po i-multiply, ang 30 sa 5, the answer is 150 days. Bisa rasa ng nayagi. Mauna, sokma, na ang lunit nagsugod sa bulan ng kadrama bulan sa Zeb. Sa 17. 5 ng kabulan, luwag ka 5 kabulan, di kan ate, musangko sa ikapitong bulan sa ikalim, sa 17 na. 5 months ago, may kapit, may kulang sa mga adlaw. Muna ang kamaturan. Matasabi na ito sa Biblia. Ang ikapito kabulan. Isulti man sa ikapito kabulan.
Kaya, mabasa ba na ito o sa bulan na? Kaya makita rin kita, asa mabasa. Kung sa ikabito ng bulan, ato basahon para na ato doon makita. Sa unang mga hari 8:2. Unang mga hari 8:2. Tingnan ba rin? Huwag ang tanang mga tao sa Israel na nagtigon sa ilang kagalingon, nagtukang sa lumon, na hari sa adlaw sa pista, sa bulan sa itanim, na mao ang ikapito ka bulan. Kung sa dining ikapito ka bulan, bulan sa itanim. Klaro kaayo, gisulti nga ang ikapito ka bulan sa itanim. Mao na ato may baluan ng arta ni Tungtong sa Ararat sa bulan sa itanim. Pizza 17, tuig nila tumo Pilipos 25. Kaya awal kalita ng Diyos. Tinakasultis ang Diyos, kaya sulti anak ng misis. Na ang arta ni Tungtong sa bukid sa Ararat sa ikapito ka bulan, Pizza 17. Pero wala niya bisulti, kung naman ikapito ka bulan, itanim. Ila, misis, ang arta ni Tungtong sa bulan sa itanim, na may ikapito ka bulan, Pizza 17. Wala na. Pero wala sumpay. Anong Bible, maga kayo. Dili, pwede nga isulti ka. Anong yan, sulod, anong nga, pasahon, isulti ka na. Kaya palita ang sumpay. Para makita nimo kung unsa ning ikapito nga bulan. Basahon dayon sa unang mga hari o sulos, ang ikapito nga bulan mao ang bulan sa itanim. Dili September. Itanim. Di ako pumasagta niya mga nagkalita ng Diyos. Tungoo, mabasa mo sa Biblia. Pero lagi, kung mag-school kita, mga mangita, asa mabasa, o yung mabasa, yung pagkala. Kung ba mga sabi mo nga, magsangya, wala na sayon, wala ito, ha? Pero may magsangya, wala sayon. Dili ito, ha? Yung anak, nagahi ang tao. Disulti na sa Diyos na ang arka ni Tungtong sa Ararat, itanim 17. Karos aman, ihubas din ang tubig. Karos na ang mga tumoy sa mga bukid, nakita na. Disulti ba sa Diyos? Kung sa bulan na ang sabit ka, ato basahon sa Genesis 8 lagi hapon. Genesis 8. Genesis 8:5. Mato diri. Huwag ang mga tubig nagpadayon sa pagbukas hangtod sa ikapulo o bulan. Sulti yun. Ang tubig puno nagpadayon sa pagbukas hangtod sa ikapulo na bulan. Sa ikapulo ka bulan, hangtod sa ikapulo na bulan. Sa ikapulo na bulan, sa naunang adlaw, Pinsaulo, sa ikapulo na bulan, nakita na ang mga tumoy sa mga bukid. Ano sa ng tubig ng bubas kung nakita na ang mga tumoy sa bukid? Sa ikapulo ka bulan. Pizza 1. Wala pong isulti kung sa ng ikapulo ka bulan. Yan yan, matapos. Wala isulti. Kaya kung sa ng ikapulo ka bulan, pero atong basahon, sa lain na nabasahon. Aron may balabita kung sa ng ikapulo ka bulan. Atong basahon sa Esther 2:16. Kung sa ng ikapulo ka bulan. Esther 2:16.
Mato dere. Busa si Esther. Gidala ngadto ka Aswero nga hari sa harianong balay sa ikapulo ka bulan nga mao ang bulan sa tibuok. Kanina yung ikapulo ka bulan mao ang bulan sa tibuok. Gisulti diri litra por litra nga ang ikapulo ka bulan sa tibuok. Karon, matun pa sa atong gibasa sa Genesis 8:5. Nakita ang tubig na padayon sa pagbabas hangtod sa ikapulo ka bulan o sa ikapulo ka bulan sa tibuok sa nahauna kadlaw. Sa uno o natang matuloy sa bukid na kita. Mauna ang mundo disulti unsang bulana unsang tislahan. Di man kakasulti kung may kalendar. May kalendar, kasulti ba? Ang Diyos man nagdikta ni Moses. Ang Diyos man nagsulti na aning bulana, bulan ng kapulo, bulan sa tibuok, pizza ulo, nakita na ang mga tumoy sa bukid. Wala kay supak ka na kay ang Diyos may nagsulti. Kung supak ka, ang Diyos atong buka. Basta, pagkaklaro o tinuod tayo, yung doon na kalendar ang Diyos. Maya na kalendar sa Diyos, ikumpos sa 12 ka bulan. Atong di-arrange kung sa mga bulan na. 12 ka bulan ang kalendar sa Diyos. Nanang 12. Ato nang basahan ko lang. 5, 6, 7, 9, 10, 11, 12. I-prove nato na 12 ka bulan. Ang unang bulan sa kalendar sa Diyos, mga bulan sa Abi. Ikaduha, Zeb. Ato nang ibasa rin na. Ikatulo, Sivan. Ikaapat, Tamos. Ikalima, Ab. Ikaanom, Ilul. Ikapito, Itagin. Ikawalo, Jul. Ikasiyam, Sisleo. Ini ba ito? Sislu. O Sislu. Ikapulo, Tipi. Ika-11, Siba. Ika-12, Adar. Mula ang mga bulan sa kalendar sa Diyos. Abib, Zeb, Siba, Tamos, Ab, Ilol, Italim, Pol, Sislu, Tibit, Siba, Adar. Kalayo ka sa kalendar na itong sunod-sunod. Sa una, mga kung wala akong mahal na pagpaglo. Wala nito kasayuran, sigiratan, ampun sigiratan, tanawagan, sa kalendar na atong namatan o kahayan, baka ni Malo, na pinigyan na sa Diyos. Ang kalendar sa Diyos, ikumpos sa 12 ka bulan. Mabasa yun sa Biblia, ang Abib, unang bulan. Ato basahan sa Exodo 12. O sa sa 13, 4 sa Exodo. Ato pa diri, kining bulana mamahimo na sinugdan sa mga bulan. Pero mga bulan, di lang yung sa bulan, mga bulan na. Kining bulana
mamahimo nga sinugdan sa mga tulan alang kaninyo, nga mahimo alang kaninyo nga unang bulan sa tuig. Wala ibanggit nga abin. Pagsultihan sa Diyos, dito sa Egypto, nga diha di pagbula sila sa Diyos, aning bula na, nga unang bulan. Diha ng bula ang mga Israelita. Sa 34, wala sa ng bula na nga bula sila sa Egypto. Nining adlaw ng bula kamo sa bulan nga abi. Katuloy unang bulan nga may sinugdan sa mga bulan sa tuig, bulan sa abi. Kung sa pamay atong masok, ganitang to. O sa kalita sa Diyos. Nagsulti naman ka sa Diyos. Kaming Bible, matod ka, Word of God. Natulungan ka, tulong sa Ginoo. Tulong sa Diyos. Sa ato ba, ang Diyos lalo na nagsulti. Hindi pagkakagay ang Diyos. Nang ikabaw kapalag, bulang sa Diyos. Katimplari na sa ato kalitan. Makakagay ang Diyos. Sa Panginoon, nang ikabaw kapalag, bulang sa Diyos. Samtang sa atong kalendaro sa unang lumatan futuro, na ganit ng bakat ng ikamurang bulan sa Diyos, kaya mabasa unang mga hari sa Israel. Sunod, ang unang bulan sa Abi, ang ikamurang bulan sa Diyos, dito sa ikatulo. Kaling bulan sa siman. Bakit para sa Panginoon, ang ikatulo ka bulan sa siman. At ang basahin kung nabasa ba sa Biblia, bulan sa siman, ikatulo ka bulan. Esther 8:9. Esther 8:9. Ingon ko rin. Unya ang mga magsusulat sa hari, di panawag niya itong panahon na. Sa ikatulong bulan, na mao ang bulan sa sibat, mabasa mo ito, nag-iingon, na ang ikatulong bulan sa sibat. Basi sa Biblia, hindi sa kulit. Kaya kung di mabasa, kulit na. Basi sa kulit. Muna ng mga zon, ang kalendar sa Ginoo nagsugod ini nga sa pagpupod sa kalibutan. Hindi ko naman isulti rin ang adlaw, nabarat at kahayag, ng kabuhan langit, ang tugyang naman sa Diyos ng kalibutan. Ikaw ng adlaw, kung sa kapito, yung kahayag at Diyos. Mga nakasulti ang Diyos na huwag niya dahil silpo ka na naman kasi kaya kayo doon na yung kalendar ang nagpanahugan. Isulti sa Diyos, naglulot sa ikadawag bulan, pizza ni City. Ang ikadawag bulan sa Diyos. Tungkol kayo doon na yung kalendar. Isulti sa Diyos, ang arka ni tungkol sa bukid sa Ararat, sa ikapitong bulan sa ikanin, pizza ni City. Tungkol kayo doon na yung kalendar. Isulti sa Diyos, na ang tungkol sa mga bukid nakita na sa tibok 1. Tungkol kayo doon na yung kalendar ng Diyos. Wala ko yung isulti ni Moses. Kasi Moses naman nasulat ang Genesis. Si Adan, si Seth, talong ni Abraham, walang sinulat sila. Dito na ni Moses. Si Moses na yung nagsulat. Si Genesis. Pero, Jesus is a word, dito. But it was your word of fear. And it had books of Moses. Bukawan ikaw, pintato. 5 books of Moses. From Genesis to word of fear. Wala sinulat ni Moses. Wala, si Moses na yung nasulat. Pero ano nakasulat si Moses? Naunahin naman si Moses, wala naman tayo. Kaya hindi ka sa Diyos. Naalas ang naruna sa Diyos.
Gitago sa lahuna sa Diyos. Mao nga nasulti sa Diyos kung unsang kalana o sa pisaha nagluto ang kalibutan. Aron nga sa tanato karon gatinuod kayo 1,000,000% tunay kalindar ang Diyos. Mao na atong ipahitalo sa mga tao. Mga ikapat, tamos, ab, ilol, italim, bol, sisib, tibit, sibat, agar. Mali ang kalindar sa Ginoo. Kay Ginoo man may kasulti. Ang Bible lagi. Kung sa Old and New Testament, gitawag Bible, tulong sa Ginoo. Kung tulong niya sa Ginoo, kaning ang mga nasulat, Ginoo may kasulti. Kaya inatutuhan. Pero lain na magsulti nga, di mabasa na hubig ng po. Magituhan. Pero mangita basa na basa. Kung mabasa na, di po mo. Wala ang sakit sa mga tao. Karon, kanina kalindar mga isuro. Ato naman dito na ang sa kabulan always 30 days. Karon kay 30 days naman dahil ang usa ka bulan ang matagpulan sa kalendar sa Diyos. 12 lang ka bulan. Kung tag 30 days ni sila, ani 30 days, kanya 30 days, 30 days, Diyos man isa ka 30. Ang usa ka tuig, kung sa 12 ka bulan, unya ang mga adlaw sa matag bulan, always 30 days. Ato kanyang pangitao kung pila ka adlaw ang usa ka tuig, ang 12 ka bulan. Ang 30 days, atong i-multiply sa 12 months. Ang kaning 30 days, muna itawag na 1 month. Ang 12 nag-represent sa 12 ka bulan, muna itawag na year. Atong i-multiply. 2 times 0 equals 0. 2 times 3 equals 6. 1 times 0 equals 0. 1 times 3 equals 3. Yan na po. Bring down 0, bring down 6, bring down 3. The answer is 360 days. Ang usa ka tuig sa kalendar sa Diyos na mo ang 12 ka bulan. 360 days sa Diyos. Ang usa ka tuig sa kalendar sa Diyos. Ang mga ekstora, karon, haon ba rin? Natibang atong hibawan ng kalendar. Ang usa ka tuig sa kalendar sa Gregorio. 365 days and 5 hours, 48 minutes and 56 seconds. Muna sa kalendar ni Gregorio. Pila ka adlaw? 365 days. 5 hours, 48 minutes, and 56 seconds. Mauni ang usa ka tuig sa kalendar ni Gregorio. 365 days, 5 hours, and 48 minutes, and 56 seconds. Sa Diyos, 360 days, walay point, walay kapit. 360. Mauni ang usa ka tuig. Karon, ato ka ng isip. Kung asay Ginoo, sa Diyos, utang Gregorio. Kaya ang tinuran nauman sa support sa kalibutan, sa misyon sa kalibutan.
Kaya kaming kalibutan, sinugod. Gisugod ng kalibutan. O kaming kalibutan, ang usa ka tuyo kami, gisugod. Mga nang gitawag nila mga usa ka tuyo, karang usa ka tuyo sa kalibutan. Karang, mga ba? Kani, asa niya ang tukma sa kalibutan? Kanibang kang Gregorio o kaning sa Diyos na 360? Ato ito. Kaning kalibutan mga Israel, disapod kini. O ipaagi kini sa Diyos. Ang Diyos may gabuhat kani. Kung ang Diyos may gabuhat sa kalibutan, siyempre, ang iyang mga binuhat ay yun na nagasumpati. Kung siya gabuhat sa kalibutan, ang ram sa kalibutan, kung ito sa katoy, bukod mapod sa kalendar sa Diyos na sa katoy. Kaming kalibutan, tiburatan kini o imahe. Nagitawag o globo. Kaming globo, dibahin kini sa mga buhit. Nga kaming buhit, di ka namin patuloy sa obo. Na North Pole to South Pole, gitawag kini o longitude. Nakakani sa science. Muna nga kaming Bible, o factors. Bible, history, mathematics, or science. Science kami. Ang kalibutan, ang globo, dibahin sa mga guhit. Ang guhit na from North Pole to South Pole. Gitawag kini o longitude. Longitude. Kana nga guhit. Kaya kaning tibabag ani, kaning nga guhit, kani, gitawag ni siya o latitude. Latitude. Kani nga guhit. Kaya kining longitude, kaning from North Pole to South Pole. Dunay sukod. Nga kining in every degree, ani, dunay sukod nga 15 degree. 15 degree. Nga ang 15 degree, ang dunay katumbas na 24 hours. In every 15 degree. 24 hours ang katumbas. Mga nagkikan ka kuwatong sukdo. 15 degree man isla. In every 24. Kaming 24 hours. Muna gitawag o grande usa ka adlaw na. Ato ni multiply kung pila ka degree. 4 times 5 equals 20. 4 times 1 equals 4. 2 times 5 equals 3. Ay, sorry. Tidak ato balik. 4 times 5, 20. Wala na gula ito. 4 times 1 equals 4. Plus 4, 6. 2 times 5 equals 2. Here we are. 2 times 1 equals 2. Plus 1, 3. Ato ulit. 0, 6, 3. 360 degrees. Ang sukod, ang round sa kalibutan, ngayon tuyog sa orbit, dito namin, ang tuyog na sa kalibutan, na-around 360 degrees. Wait, maya ang gitawag na tulig o sa katulig. 360 degrees na yun. Pero, kaya ang kalibutan, ang na rin 360 degrees. Yan na ang kalendar nila ni Gregorio. Bawal na ako
Sa tuyo sa kalibutan, sa lahat sa kalibutan na 350 dito. O makaya sa katuloy. Mao sa nila. Kaya gusto nila daw sa Ginoo. Pero kaya nitago mo din sa Ginoo. O may ihatag ko sa Ginoo na utot nila. Aral matago eh. Kaya inigura sa Ginoo. Napilihan isa sa Ginoo. $360. Mao na ang sa Ginoo, 360 days na yun ang usa ka tuig. Kaon sa tuyo sa kalibutan na 360. Kanina kalendar sa Ginoo, dito kini sa 2020. Naman na sa panahon sa Panginoon sa Kristo. Kaya may naka-kailap sa kalibutan. Kaya ang German ng Israel, pagkabihan sa Israel sa Babylonia, under. Pagkapukan sa Babylonia, napukan sa Medo-Persia, under niya po ng Israel. Pagkapukan ng hubat ang Medo-Persia o Bisya, napindi ang Medo-Persia, nihari ang Bisya o under niya po ng Israel. Paghari sa Roma, hubat ang Roma o ang Bisya, nihari ang Roma, under niya po ng Israel. Pagmula sa Panginoon sa Kristo, ang hari na nasukan ng panahon, muna ang Roma. Muna, kaming kalendara, wala ni makailap sa tibuok kalibutan. Ang mikailap na kalendar sa Roma. Kaysa diha, ng nagpadayon sa buhat sa Panginoon sa Kristo, kami nagsanyaw na padayon sa iyang buhat ang mga apostoles niya. Unya ang mga apostoles, ginulong nagawas lang. Kaya sige silang ginalutos. Wala ka sila, wala nyo pakialam nila ang kalendar sa Israel. Ang kalendar sa Ginoo. Kaya kanang kalendar sa Israel, sa Diyos mo na. Kaya Diyos mo na, yung gamatang ka sa Israel. Mga, sanyo sila, nila sanyo, wala na ang pagkakatuloy na si Jesus, yung gilansang sa Diyos, bawang Kristo, bawang Mesiyas. Yung nabanhaw sa katulukan mo, nabanhaw sa Diyos. Mga saksila. Pero ang kalendar, wala na ito. Nahanaw, hinahilay. Nahanaw. Mga, kaming kalendar karon na akong ibang country, na Gregorian kalendar ka na sa Roma. Munay, kalendar sa Roma. Kailangan masayo ka kung asa gagitan ka ng kalendar. Kaya kung makita kita sa Diyos, gusto lang luman sa Diyos, ato sundon, ato palibaon ang iyang mga buhay. Sama sa kalendar. Kung itatag kaluwasan, asa magkaroon. Sunod, sa kalendar na buluhan sa Diyos o sa kalendar na buluhan sa Diyos. Siyempre, ganang sa Diyos. Pero, gano'n nakaimutan na kami Gregorian kalendar, iya sa Roma. Iya. Kaming Roma, sawa pa ni Mahinyan Haring Naso. Kaming Roma, ang unang hari nila, na nilang founder, mao si Romulus. Si Romulus, ang unang hari na mao nag-perform sa Roma. Kaya kanang Roma, di ka na sa iyang ngalan nga Romulus. Si Romulus ni hari sa tuig ni Batido. Sa tuig 753. BC sumala sa history. Ano ay history? Huh? 753 BC.
sa history. Kani si Romulus, gagama sa iyang kaugalingong kalendar. Kani niya katagama gobyerno kung may kalendar. Mao na ang kalendar ni Romulus na gama kung sa lamang kagulat. Unang bulan o Martes. Mao yang tinuod niya na. Ang ikaduha, Aprilis. Ang ikatulo, Mayo. Ang ikaapat, Hunyo. Ang ikalima, Quintilis. Ang ikaunom, Sextilis. Sextilis. Ang ikapito, Septilis. O Septo. Ang ikawalo, Octa. Ikasiyam, Nona. Ikatulo, Buda. Mao kana ang kalendar, mga bulan sa kalendar ni Romulus. Unang bulan, Martios, ikaduha, Aprilis, ikatulo, Mayo, ikaapat, Ianios, ikalima, Quintilis, kanang Quintilis, sa Latin na quinta, bulat pa sa 5. Ang ikawalong Sextilis, ikapitong Septilis, Octa, Nona, Buda. Wala nga, may paluta. Kung sa kanang atong sunod kami, asa ang kalitanan. Kanina kalendar, mo lang gitawag na ancient Roman calendar. Mo ang sinaunang kalendaryo sa Roma. Kaning kalendar, kay si Romulus man ko isundan. May founder sa Roma. Mawala sa pagkamatay ni Romulus, ni Paulo paghari si Numa Pompilius. Isa sa sunod, si Numa Pompilius. Namihari sa tuig 750. Si Numa Pompilius. Sa panahon na ni Numa, kanyang kalendar ni Romulus, iyang napulo o kabulan, iyang ginawagang ubra kabulan, nga ang ika-11, maose, Ianuarius, o ang ika-12, September. Mau ka Mau na na kabulan ang kalendar sa Roma sa panahon ni Numa Pompilius. Sa pagkamatay ni Numa Pompilius, mau na kini ang kalendar na nag-exist atong panahon na hangtod sa paghari ni Julius Caesar. Apan sa paghari na ni Julius Caesar sa 47 BC, kaning kalendar ni Roma o ni Romulus, iyang giusap ang arrestment. Yun sa pag-usap, ang kalendar ni Romulus ang Roma, 12 kabulan. Kaya gidungagan na ni Roma o 2 kabulan na mga Ianuarius o February. Mao na giusap yung arrangement na ang ika-11 na mga si Ianuarius na Diyos-Diyosan sa Roma, kaya kini si Ianuarius, Diyos-Diyosan sa Roma. Bunay naon sa likod, naon sa pabang sa likod. Bunay naon, Diyos-Diyos sa ila. Dihimo niya na, unang bulan, si Ianuarius, sa panahon ni Julius Caesar.
sa 47 BC. Ang ika-11 na siya warriors, di nila ng bulan. Dengan na rin nga, January na siya warriors. Diyos na si January. Ang ika-2, February. Ang ika-3, mga taon si Marcus na si March sa Julian calendar. Sunod si Felix na ang April. Ika-5, mauna si Mayos o May. Ang ika-6, mauna si Ianios na ang June. Hunyo. O ang ika-7, ang Quintilis na dialistan sa likas sa ngalan na Julio Cesar na July. Kaya si Julio Cesar na tao sa bulan sa Quintilis, walang bulan niya matawag. Julio Cesar. Kung nga yung gibutan din, yung nalimuha siya ngalan na Julio Cesar. July o Julio. Ang ika-8, ang Sistilis no August. Sorry, Augustus Cesar. Ang ika-9, ang Septimus o September. Ang ika-10, ang October o October. Ang ika-11, ang Luna o November. Ang ika-12, December. Mga ang kausaban sa mga kalendar. Kaya sa mga kapaglaw, nagdadaghan na pag-usap. Kadaghan na kausap-usap. Unya kaning kalendara ni Julio Cesar. Katawag Julian calendar. Ang usa ka tuig no 365, so tuig 366. Wala pa rin. Unya ang usa ka semana sa iyang kalendar ni Julio Cesar. Kung puso walukadlaw, Ngano walukadlaw ang usa ka semana sa kalendar ni Julio Cesar. Ito nga. Kaning kalendara, na Julian calendar, wala mag-iha ang mga adlaw dili sa makaroon nga nalikan sa ulo man to sa kapito. Wala dili number kung dili letra. Nagsugod sa letra A, B, C, D, E, F, G. It's 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. E, B. Mauli mo sa kasimana sa kalendar ni Julio Cesar. Walang kaano, asa man ni pagtaon, nasa pagbuhat sa kalubukan, pagkakaan na walang. Walang kaano, mga diha palangaan, makita na nato kung unsa ang iya sa Diyos o iya sa tao. Kaya, usap-usap na. Kadang-kadang may usap. Kaya, kaya mo ko rin tayo, wala ka adlaw ang sa kasimana. Bubuhat sa lupang kalibutan, sunod sa unang kadlaw, o sa ikapitong kadlaw ni Kahulay ng Diyos. Kaya, wala ka adlaw sa kasimana sa bulan kalendar. Diyan ka magkita sa itong kaliwasan, hindi ka nakita. Mga, hindi na kalendar, mga sa panahon sa mga Kristiyano, mga ang nag-exist. Mga ang gigamit sa Roma. Mga sa panahon
ang huma na hinamang maglulutos sa mga Kristiyano. Sa diha nga ang si Constantino ay hari sa huma na hinamang solo nito. Iyan ang pura ang tibet Roma. Ngan si Constantino, Kristiyanos na sa iyang diadat ang mga salita. Libro, dunay kausapan. Ano? Dunay kausapan. Tungkol kay ang Julian Calendar, 7 days man, o 8 days, ang usa ka semana, samtang ang sa mga Kristiyano, magpahulay man sa mga ikapito. Magtibok sa mga ikapito. Huwag may itis, iyang diadat niya, pero giusap ang semana. Hindi mo lang 7 days. 7 days. Huwag may pag-ungalan, may ngalan ang mga adlaw sa kalendar. Gibutangan dahil nire Constantino o manangalan. Mga nakailangan ng karoon ng bulay. Lunes, Martes, Merkules, Huwebes, Bernes, Sabado, Domingo. Kalag ni Constantino. Kano doon sana ni Constantino? Sa panahon ni Constantino, kaling pito kaadlaw, iyang gibutangan o mga ngalan ang mga adlaw sa semana. Ang unang adlaw sa semana na diha magtito magpahulay ang mga Kristiyano, iyang dihinanlan o Sunday. Kay kami si Constantino, sun worshipper, musimba o adlaw. Ang iyang gilang ang Diyos, mga adlaw. Sun worshipper si Constantino. Mga nalakpimo ba sa Kristiyano? Sa may una na impero, sa impero na nahimong Kristiyano, mga katong saan na nilang ang Diyos, dito dihinalan sa adlaw na ipapahulay sa mga Kristiyano. Mga dihinalan na yung Sunday. Sunday. Sana adlaw. Di adlaw. Adlaw. Ang ikaduha. Kaya man eh. Kaling mga ngalan si Mana, tulay, ikuha sa lima ka planeta. O nga tulay ditawag ko, 5 planetary bodies. Kung sa nga planeta, kaling saan din sa planeta. Sunod, moon. O Monday. Monday. Adlaw sa bulan. Ang ikatulo, Thursday o Tuesday. Kay Martes mo rin. Kaling ikatulo na Tuesday, panita na nga maose, Mars. Wala nga Mars day. Adlaw ni Mars. Kanang Martes ba? Kay sa Spanish, kanang ito, Lunes, Martes, Merkules, Huwebes, Bernes. Di mo lang Bisaya. Pumunta na ako sa may Bisaya sa Monday. Lunes. Di lang Bisaya. Kung saan binulungan, Pinas, Espanyol, o Spanish. Kaya kani sa Moises sa planeta. Planet. Kaya kani sa Spanish. Ang Sunday sa Spanish, Domingo. Dili na Bisaya ng Domingo. Ang moon na mga Monday sa Pinas nila, Lunes. Lunes, dili ni Bisaya. Kaya Junay, Bisaya ani. Naibalo na o sa Bisaya na. Isawa pa ang mga Espanyol, ang mga katong nagdalani, katong mga misyonary, ng mga
Espanyol, Katuman, Espanyol, Spanish niya sa Pilipinas. Mula may insert Filipino kalendar. Ano yung kalendar ng mga Pilipino? Lato larong ito ka. Ato lang ibukan dire kung sa lang kalendar na ito. Insert kalendar. Filipino kalendar. Irisa ka. Ito na yung binisaya ni. Ito na yung binisaya. Mga ang mon na bulan sa Spanish, Lunes. Ang Tuesday, mga sa Spanish, Martes. Martes, bilik Martes. Martes. Ang ikaw pa na mga Mercury. Mercury. Nasa Spanish, Mercury. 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 Mga sa Spanish. Ang ikalima, mga Jupiter. Jupiter. Ano? Jupiter. Tanin naman eh. Mars, Mercury, Jupiter. Sa Spanish, Jueves. Jueves. Kunya ang ikaw doon, mga si Venus. Venus, na? Ay. Venus, nasa Spanish, Viernes. Karoon ba itong ibaluan eh? Kung wala nga itong mahal mo na pitudlo. Ito tayo hangawan eh. Kami dahil si Viernes, panin po rin eh. Mamao si Venus. Si Venus din eh. Unya, kaming ikapito, mao si Saturn. Kaming taghapon, nasa Spanish, Sabado. Hindi na binisaya ang Sabado. Spanish, Sabado. Hindi na sa Sabat. Kaya Spanish, usa na yun. Spanish ko sa Sabat. Meron ka. Sabado. Siguro ba, Sabado? O sa Spanish, sa Sabat. Yung kang Sabado? Hindi. Hindi Sabado ang Spanish sa Sabat. Kaling Sabado, Spanish sila. Pero hindi Sabado ang Spanish sa Sabat. Ato unang i-research kung sa Spanish kung sa kanilang Sabat, kung Sabado ba? Kung Sabado, ay pinoorder ng lima ng Sabado, Sabat. Nang karoon kaya ito mga ipaluan ng Sabado, Spanish. Ang atong palintahon, ang Spanish, kung sa Spanish, ang word na Sabat. Kaya para nga, tinuro ba lang Sabado? Sabat. Kaya Spanish ba siya? Kung matunan niya ang Spanish sa Sabat, Sabado, doon sa tinuro pinag-ino. Kaya meaning sa Sabat sa dictionary, Saturday. Kung saan Saturday, kaming Saturday, gikan sa planeta nga si Saturn. Wednesday sa Spanish, kay dia di descanso. Dili day Sabado. Wednesday, Spanish. Ang Spanish day sa Spanish. Dia di descanso. Dia di descanso. Dili day na Sabado. Kaya ang Sabado, Spanish. Diklaro tayo na di mo lang lindo ka. Patuto. Ngayon ang Sabado. Kung sa Sabado, sa matulungan, Spanish. Karoon din ang Sabado. Mga kahana, kung sa may sa Spanish, ang Sabado ba? Kaya Sabado, Spanish ba? Hindi pa na.
Dia di descanso. Apa? Dia de descanso. Dia di descanso. Apa? Resto. Sabat o resto. Adi ke sabat. Kalau jangan pula bawa apa? Ya, pakai pantula. Descanso na. Buhay na. Dia di descanso. Descanso trabaho. Sapagkat laro tayo. Hindi mo na. Sabado! Sabat! Sabado! Ang para po ito na kayo magkatulmawa. Kung sa banta sa tintawan na magkatulma, magkatulma yung pinulungan. Maraming Brian, masali. No? Sabat! Sabado. Ano po ito ulit sino? Katulong, katulong. Magkatulog. Sabat! Sabado. Okay, okay. Yung po na po yun, opera, tinuod ba ang Sabat, Sabado? Kung sa may word na Sabado, ang Sabat, Hebrew. Kaya sa Hebrew kalendar, kaming 7 days, tunay na lang. Ang first day, gitawag ko Yom Rishon. Ang second day, gitawag ko Yom Shini. Ang third day, gitawag ko Yom Shlishi. Ang ikaw-apat, Yom Ribi. Ang ikalima, yung Chamisi. Ang ikaunong, yung Shishi. Ang ikapito, yung Shabbat. Ikaling ikapito, Sabat. Karon kaya ito mapalitawan ang meaning sa Spanish kung sa Sabat o Reste. Ito ang di man Sabado. Ang Spanish sa Reste. Dia descanso. Dia descanso. Ang Sabado, Spanish na Sabado. Kaya natin makita ng Sabado. Kaya ito ay Sabat ang Sabado. Pero, buka man ito pahilan. Pero, di na po yung una, ipunos na po, yung Sabado, Sabat, meaning Saturday. Kaya ang Saturday, hindi na ito, insert mo, sa meaning sa Sabat, Saturday, Sabat, sa Saturday. Sa dictionary. Muna nga ipunos kayo, nakaling sa Genesis, Rose, o mga ito sa Sabado, mabasa na sila Biblia, Sabado. Kaya kayo sa Sabado, o sa napinulungan, Spanish. Kamu sa nag-isulti sa Genesis 2, sa panahon ng Meses, nagada Spanish raw na, panahon ng Meses. Doon na lang, nasa mga Spain. Doon pa na rin lang yung Spain. Wala pa yung Spanish. Kaya Spanish kayo kung pagsulti ng Meses. Nasa Sabado, may pangulas sa Sabado, Spanish kayo sa Meses. Kaya pagkasulti na. Mau na, kaya nasulat ang hibaluan. Si Saturn, mao ang planeta na mao ang Diyos sa mga sinaunang humano. Kani si Saturn, mao ni ang ancient God of Rome. Naraman tayo, Diyos-Diyosan niya. Karang isa, ay karang Sunday. Diyos-Diyos pa pala, Disimba ng Constantino. San Lucifer si Constantino. Niya ka ba? Kaya pag-aana ko na. Simba Diyos-Diyos. Sila, dili, kasabat mo. Whatever si Saturday, Diyos-Diyos mo. Ancient God of Rome. Sinaunang Diyos sa mga Romano. Sa wala pa, mahimong Kristiyano. Wala pa sulong ang Christianity. Karoon ako ko yung pag-isunin. Kung kasali ang day kani adlaw sa Ginoo. Kaya kini gitawag Sunday. Adlaw sa adlaw. Wato sa to. Kung kaning Saturday, adlaw ni Saturn. Tinood pa ba sa banato? Na kanin niya Saturday, adlaw sa Diyos. O ang Sunday, adlaw sa Diyos. Ang Diyos, musama ng Diyos. Ang Diyos ang basahon. Kung nasayot ba, si Constantino, ng adlaw Diyos. Salmo 84:11. Salmo 84:11. Lingon. Lingon dire. Kay ang Diyos, mauro ang adlaw, hug ang kami.
Panginoong Diyos, mao ang adlaw ug ang kami. Kaya ang Diyos adlaw. Sa English, the Lord God is a sun and shield. Sun bang adlaw is viewing. The Lord God is a sun and shield. Kung ang Diyos adlaw, kung may nutang adlaw sa Diyos, may gitawag santo. Adlaw sa Diyos. Diyos ang adlaw. Pagkaklaro. Dili maningon, the Lord God is a summer. Huwag maningon sa Salmo 84:11. The Lord God is a summer. Ang ningon, the Lord God is a sun. Pagkaklaro tayo. Wala mga isoron. Di ba ka? Sa Spanish. Sunod. Spanish. Atong pangitaon, unsa. Di ba naman ka? Sa English siya, kanya, yung Domingo is Sunday. Kanya is Spanish. Kanyang Lunes, Tuesday. Naman, Sunday. Ang una ni, 3, 4, 5, 6, 7. One is a Sunday. Kani, Sunday. Sunod, Monday. Sunod, Tuesday. Sunod, Wednesday. Sa Gregorian ni. Sa Gregorian. Pero sa Ginoo, sa Kristo ang Sunday ikapito. Wednesday, Thursday. Sunod, Friday. Sunod, Saturday. Saturday na tayo, ikuha nila ang eat para di kayo nakaka. Saturday. Kuya kami si Tuesday, si Wednesday, si Thursday, o si Friday. Mga bus-busan. Ano? Kaya si Constantino, ikot siya po sila. Ikuha sa baso dito sa Babylonia. Kaya kami si Wednesday, Tuesday, Diyos-Diyosan mali na mao si Tyr. Diyos-Diyosan sa Babylonia. Si Tyr. Na? Kanina Diyos-Diyosan. O pinasamaang Diyos-Akson. God of War. Then kami si Wednesday, amahan ni Tyr. Amahan ni Tyr. Na mao si Reuben. Si Reuben. Amahan ni Tyr. Sa lain nga babae. Kaya pamilya mo. Pamilya ni. Si Reuben. Kaya ang amahan ni Tyr sa lain. Yang inahan. Asawa babae, asawa ni Tyr. Asawa ni Reuben, inahan ni Tyr. Kaya kami si Thursday. Mau si Tyr. Si Tyr. Naghilang na dance or thunder. Kidlat mga Thursday or thunder. Kidlat. Mau si Tyr. Anak niya po ni Reuben sa iyang asawa na mao si Friday. Na mao si Friga. Si Friga na mao si Friday. Asawa nito ni Reuben na inahan nito. Pamilya nyo. Kaya siya, Diyos na sa Babylonia, si Friga. Ngayon ang mga Diyos na, diba kukuha si Constantino. Gregorio. Sa Gregorian calendar. Muna, ang sekreto sa kalendar ni Gregorio. Kung ito kasi yung mga ito na, sa Lunes, Martes, Miyerkules, Lunes, Biyernes, Sabado. Karon,
Muli nga kalendar na kailap sa tibuok kalibutan. So, kung na-establish man sa 1582, sa panahon ng Pope Gregory XIV. Pope Gregory XIV sa 1582. Muli ang ikailap sa tibuok kalibutan, dala sa mga misyonary ng mga Kristiyano. Muli ang ikailap na si Gregorio. Muli ang ikailap, ang tanong ng water sa Christianity, maaaring kalendar ni Gregorio. Pero samtang wala pa moabot ang Christianity sa Pilipinas, naanay kalendaryo ang Pilipinas, ang mga Pilipino. Doon na yung mga kalendar, ano na yung kalendaryo? Atong bukan. Gregory the 13th. Pope Gregory XIII. Si Pope Gregory XIII. Lord ng study. Kaning sa wapan mo abot ang Christianity sa Pilipinas. Tunay ancient Filipino kalendar. Wala ang mga saro. Nagkalaan na kalendar. Dosing gihapon kabulan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Dosing gihapon kabulan. Ang unang bulan gitawag Lalo. Ulalo. Muna, Ulalo. Muna yung kalendar sa Pilipinas. Unang kalendar. Ang ikaduha, dagang kahoy. Bisaya rin tayo. Dagang kahoy. Ang ikaduha nga bulan. Wag yun ikaw ng mga Pilipino Karong mahalaga, wag yun kasayuran. Naguna na tayo, kalendar, kagalingon nga kalendar. Pusi-pusi muna. Ang ikaduha, dagang bulan. Dagang bulan. Muna, okay, sa kone, Enero. Kami, natumbas Enero, Febrero, Marso. Sunod sa dagang bulan, Kili. Bisaya yun kayo. Ang ikalima, Himabuya. Himabuya. Una ang kalendar sa Pilipinas. Ang ikawalay, Kabay. Muli, Bisaya, dagang kahoy, dagang bulan. Bisaya yun. Sunod ang ikapito, Dapadapon. Dapadapon. Sunod ang ikawalo, Lubad-lubad. Mga tulad ay kalendar sa wapang mga Espanyol. Unang kalendar. Madili ng Enero, Marso, Abril, Mayo, Hunyo, at sa Desember. Kaya ang ilang unang bulan, Ulalo, dagang kahoy, dagang bulan, Kili, Himabuyan, Kabay, Dapadapon, Lubad-lubad, ang ikasiyang Tangburasol. Saya kaya, Tangburasol. Tangburasol. Parang magkatalungan ba? Sunod ang ikatulo, Bagyo-Bagyo. Sunod ang Bagyo sinali ba? Ang ikatulo na bulan, Bagyo-Bagyo. Sa Oktubre na sa Binoya Kalendar. Bagyo-Bagyo. Kaya, ang ikaon si Panglot na Sugay. Ay, walang palot. Panglot na Sugay. Nagubog Panglot. Panglot na Sugay.
Ang kabitalya no? Oh, is correct na. Panglot. Si Karit. Oh, super na nga jutay. Si jutay. Super na. Panglot niya sutay. Sunod panglot niya ako. Gawin palot na. Kilutan si Wimble, kasi wala man nagsimple. Panglot niya. Hindi ka ka rin batyuhan. Kapalot yun. Paano nasakto? Exact lang. Panglot. Oh, dako na rin na jutay. Sumpay ang dako. Panglot niya sutay. Sumpay na sana. Napako. Sumpay na sana. Oh. So, ano yung kalendar sa Pilipino? Una, unalong, dagang kahoy. Dagang kahoy na dati kinit sa Himalaya, no? Dagang kahoy. Dagang bulan. Maka sa sumayan na. Dagang sili. Himapuyan. Kabay. Dakabato. Lubat-lubat. Ang braso. Ano ang braso? Bagyo-bagyo. Pag bagyo-bagyo, panglot na jutay. Jutay ka? Pag abot sa ikalusi, panglot na ako. Haa na? Impog na. Kasi mana. Kanya ang mga adlawan nila, ang pinaraan Bisaya, Iman Lunes, Martis, Miyerkules, ito ko sa Bisaya sa Lunes, sa Monday, yung Lunes, Spanish mo na, yung Lunes, Martes, naapoy, Binisaya ni, dito ka adlaw na. Tidak himaran, dito ka adlaw. Oh, siguro na ito. Kuya lang. Ang una, Tigburugan. Tigburugan. Sunod ang ikaduha, Masok. Dumasol. Ano pa yung libro sa masok? Ang ikatulo, Lukot-lukot. tukot-tukot. Dukot-dukot. Ang ikapat, baylo-baylo. Sige, pabaylo, bukas ba? Baylo-baylo. Ang ikalima, danghos. Danghos. Ay, danghos. Ang ikaodong, Hingot. hilot-hilot. Mabutoon. Hilot-hilot. Ang ikapito, Digil. ligid. Kaya rin ikapito, magpahulay ang mga Pilipino, magligid-ligid na sila balay. Kaya kung nakakulakaw ng pahulay, sila lang magligid-ligid. Kaya magpahulay, kanya pahulay sa Bisaya, ligid-ligid. Domingo, ligid-ligid, mabagod na kita. Ang ligid-ligid, ikapito ka daw, Domingo. Pero na ibalo ka, kasi wala pa ang mga Espanyol, dapat sa Pilipinas, ang mga missionary, na nagkaraan ng Gregoria kalendar. Naanay kaugalingon na kalendar ang mga Pilipino. Now, ulalong sa Gregorian Enero, dagang kahoy, dagang bulan, kili, himabuyan, kapal, dapat-dapat, lubat-lubat, pang-burasol, bagyo-bagyo, panglog na sutay, panglog na ako. Para ang kalendar. Pero, Pagbagyo, halos sa rin.
Doon na may kalendar ng Diyos, ato naman isuti. Nahanaw na. Eh wala naman mo, kaya na dito sa kalimutan. Ang kalendar na ilamit ngayon. Kung Gregorio naman, bisa na sa mga Pilipino, wala naman. Wala naman gamit sa Pilipino. Kaya Gregorio at kalendar na. Kaya, ibalik mo na sa Diyos. Kalitaon na sa Diyos. Kaya matod sa Ecclesiastes 3:16, katong diha sa kanyang panahon, kung kaya nga malaw, diha na sa kanyang panahon. Huwag ginapalita sa Diyos, katong diha. Huwag masabit, nawala. Huwag ipalitaon sa Diyos, katong diha, nawala. Ang kalendar sa Diyos na niyagi, na nahanaw kagipulihan sa Gregorian kalendar, maultang-taon sa Diyos pagpalik, iyak iligi. May nakit na nakakita ang atong mahal ng magtutulo. Siya lang ang nakabanho sa iyang kalendar sa Diyos na ang mga bulan nagsugod sa atin si Bantamos at ilo itanong Borges ni Tibin si Batara. May kalendar sa Diyos. Diha nakita na pabalik kung kanusa ngunit ang pag-inom ni Kristo gikan sa bunga sa palas upat sa ilang mga puno. Diha nakita. Kaya kabalita kung wala kalendar. Kaya doon na to ay bulan tungin ubisa. Doon na ito pag-ibag-ibag sa tinapay. Tapos ito, pista sa tinapay na wala yung mga. Kaya anong pistahan? Sa ulo ko na sa bulan sa atin. Ikaw, huwag kayo kalendar. Di nyo pakakita sa refleksyon. Mao na nakita ni Kaluan na ito kay Bunay kalendar. Kalendar mo'y dato yan ang adlaw utang. Muna nga, sukat sa pagpulat sa kalimutan ang kalendar sa Diyos. Naana. Mga nanahanaw na. Walang manasayot ang mga tawanan. Baras nato karon na nakakita o nakasabot. Pinaagi sa atong mahal mo. Mga, gusto mo na tawag. Gusto na tuhan ka ito. Mga Evangelio. At ito ka nag-guys ng Bible. Maayo ka ng Evangelio. Pero sa tuwa tayo, suka ang Evangelio. Wala. Kita lang Evangelio maayo ba? Para tuloy na sa patakaw. Gusto ko yung patakaw. Kung sa'yo mo Evangelio ba? Na makapakuha sa tao na mo kasi. Pero sa tuwa, di usa. Wala ka na yung Evangelio. Di usa na sa Gingon na pagbago. Pagbago. Pero yung pagbago ay biyakan na natin mga bili na ngayon sa Biblia. Ibig sabihin sa yung Evangelio. Kung ang tao hindi yung nagalayo, na malalim ng Evangelio, ay maakumbol sa kingdom of peace. Pagbago. More than Evangelio. Maya, praise Lord, baka po ako Tima karong nawa sa mga wasa mga naklaro niyo kayo o kinoon ng Diyos tunay kalendaryo. Kung ako nakita sa kala na sa pagpapatuloy. Mga kining nga kalendaryo dako kaayo ng kalambigitan sa atong kaliwasan. Kay mga tupan o mahibalungan kita sa mga umanado o repetisyon sa istorya sa Diyos niining panahon. Kay sinukod ka ng libog sa Diyos. Anong buha kalipot na po yung kubakalaw na diya siya magpayuli sa atong kinabuhi, atong sa Osya sa Diyos, tapos sa mga alaw, ipayuli niya atong kinabuhi, o sa ikatulong alaw kita iyang pagawanaw. Usawa nga ito pagpangita ka na
Matapos, kaya kay kalingap. Usawa na to. Mawala ba? Kalingap. Kung naay kalingap, makita na po kamusta na. Kaya makaisip ka sa mga tuwid. Aming tuwid ka. Pila na kita tuwid. Kaya matuya po ka agla naman. Tapos sa mga adlaw, ang sa adlaw sa iyo, isa ka rin po tuwid sa tao. Nagkaroon kayo mga adlaw man. Kung pasabuktura ka rin po tuwid eh. Ihapin ka doon ka rin po tuwid. Ang pagkakanaas na pinakasugod mo doon ka rin po tuwid. Kaya, importante ang kalendaryo. Aron makita nato ang benepisyo o kamusta ang balik ang mga buhay sama sa pagbalik. Mawala nakatulan ka sa adlaw o sa kanya. Tunod sa kanila. Mabalik ang adlaw, ang pizza, ang bulan. Pero ang pray, hindi balik. Pero, kaya pray, hindi mo na magtulog, hindi mo na balik-balik. Di ba balik-balik? Pero, ang bulan, adlaw, o pizza, ang oras balik. Balik. Mga 30 na to, bulan sa atin. Alas 7 sa gabi, unang adlaw sa pista. Mga pagtipak-tipak sa binapay. Mabalik ka to, pumansa ba ka adlaw, ba kayo ka tuwid. Mao na ilang i-adlaw ba kayo ka tuwid. From 33. The answer is 2033. Bulan sa atin, pizza 15, alas 12 sa gabi. Mga, kaya ito kalinda, kailangan din ako sa akong kalinda sa 2033. Kung balik ko itong bulan, adlaw, pizza, balik yun. Wag yun, kasi sama. Kaya kining kalinda na sa Ginoo, kada 7 ka bulan, nabalik ang adlaw ng pizza. Lalo na sa 7 ka bulan, kaya mata 7 ka tuwid, nabalik po na ang pizza, bulan adlaw. Mata 7 ka tuwid, ang Diyos na sulti sa makikita 7 ka tuwid, kapahulay yung pizza. Kaya magbalik-balik ko rin, dili sama sa Gregorio, hindi lang balik-balik kay una may point 365 days, 5 hours, 48 minutes, and 56 seconds. So, saan ang pagbalik? Mag-usap-usap na. No, na natunay yung year nila. Na, kanin 6 hours. Kada tuloy. O, doon ay February 28, doon ay February 29 sa Batalikapan na tuloy. Kaya 6 hours na rin na sobra. Imo kung i-multiply sa 4 years, ang answer 24 hours, 1 day, iyan sa 28 sa February, kung doon ay 29, February 28. Para may suon na ang kalendaryo sa Diyos na adiha ang akong pagkasali. Naan na kabida kasanalay ang kaluwasan kay maumay paagi na masayon kita sa adlaw. Kaya, salamat kayo sa aming mahal na pagtutulyo. Supreme Divine Masterpiece ng Laban. Ay, pinali kanya. Di ba ito sa pinali sa Diyos ko sa kanya. Kaya, next one, bakit po ang ato tima buntaga o mayroong dati sa kauturog na kung saan naapanatay pila kalinoto ato pong katagan o panahon ang atong igsuon na sunod na po na ikalima nga puntahan mo si Cardinal Christopher Pito. No? Atong ilatag niya parang sa iyang duga tumatawag ilang iduga namin na musay. O maraming salamat sa ating mahal na matutulog o dahil kapit sa patuhon, ang kapit sa patutunay, sa tibok na pamilya sa ating mahal na matutulog. Brothers and sisters, mayong kapit sa patuhon.